Hey guys, good morning. Bo, makatulog naging ko sinisang maayo-ayo. In the last couple of weeks, hindi ko katulog kay nga iyawan ko pangita sang mugs para magbagay sa salakyan. But finally, tonight siguro makatulog naging ko na isang maayo kay tungod nagpadala si Sir Poy sang rims nga ginapangita ko gid. So i-pick up na to subong sa bread ko kaya ginpadala edi free shipment pa na. So big shout out na sa DC Auto Works sa padala sang mag sponsored gini. Excited na ko kay makita ko na ang bago mags para sa salakyan kag at the same time makatulog na gid ko ron sang insakto eh. So salamat gid Sir Poy. Guys, ari na ta subong sa may bread ko. So excited na kita para makita ang aton nga rims from DC Auto Works. Again, big shout out kay Sir Poy Cuenca for making this happen. Na aton nga mugs itakod ta na ni. Ano sa stock nila? Para mabutang na aton nga guma ang rims i-rotate na lang para mas safe. Okay, so ari na sa guys, so right here from this to this. Yes sir. Woohoo! Woohoo! Very nice. Koda. Alright guys, so amo ginigaling iyang diferensya nga hindi sa ma-align ang iyang rack end. Medyo ano na, daan na. Baldado, kinan na nagtisla na mo na hindi siya magtatlong. Pero may lang na find out nila very early before magka-problema. So thank you gid sila. So I think we're ready to go. Ayos na ni. So we are done dito sa aton nga pagpakayos ng salakyan. Again, big shout out da kay Sir Poy for the mags nga gin-provide mo. Salamat gid. Kag subong ari ta subong sa SM City, mabisita tanay sa Palawan, pawn shop. Ari na di sila na located sa may SM North Block. Okay, so ari di sila gili sa Guao. Ari yung aton nga Palawan. Palawan Pay. Wow! Ikaw pili kayo. Tanan! Tanan. Sulod tanan tipo. Isulot, tanan. Ariyo. Sige sa slide niya. Ariyo. Thank you. So, bisan sino lang makano diya, makaskip.